Bobo na to ning alakansya nga nabuak na. Oh. Liki tungod sa kapuno ba. Oh. Kawatan naman ning alakansya. Yan ito. Ang bangag ng buto kawatan ni mo. Oh. Liki yung puno ba. Buak to doon buak. Buak ini ada dabong sa liki ngayon liki. Nabuslot na dulu ang ayan kamay buslot makina. Hmm?